Kanihan ako pangita ni bataan. Ako pag ipangita, kuha ni, di ba masugong buta? Karon lang ko tigla ko lakaw, wa may kapuslaran niya po lakaw niya. Karon, mukhang sa sugo ng karon, kita ko lang buta lagi. Wala kini tayo sa kanan eh. Kita raw, kaso dito sa sundang. Mga niyang pinikuan. Laki niya, siksugo. Kapoy na kaniyang paray. Mulakaw pa yun kuan, di pa yun nangin ako. Pasok ni, bakit ang tungkong mga kahanak. No, puti ka lang sundan. Suko lang ko ini ko anak karon. Kay wa gipakita yun. Asa karon? Sa makita na. Buang nga. Perti man, perti daghanan akong tanom dire. Daghan na magkawa. Tanom ko og mga utanon nangawa. Tanom ko og kamuti nangawa. Na ako'y mga gipang suris, gipang buyan ako nga mga manok dire nangawa sad. Buang nga kinsa kay tigpangawat aning lugar ay. Mura mag ako ray lipat to ba? Uli ko sa mua mura mag hupan ra man ko dire. Pastilan ko makitaan ko ng mga tawhana nga manguha diri no. Sus. Iti lagi ni basta na kita na ko lagi na manguha diri. Uy. Mari kara. Ali bay, ali, ali, bay. Ako pangutana nimo. Diyon ka gikan. Libang. Ikaw, mura jud nabantayan ako nga sige kag ari sa akong mga tanom ay. Sige kag agi-agi diri. Usa ra ko kari. Boss, Ya, nganong akong gikuanan jud nga utob sa akong tanom diri mga wa. Nako yung nga manok diri nga wa. Di mao pag ipag-ari nako diri, boss ay. Ay, libang. Murag duda ko murag ikaw jud tigkuha ato. Ah, ayah sa ko boss ang hindi sa boss. Lagi. Lagi ko boss. Dili ko mong labot boss. Tadi akong butang. Duda jud ko. Murag hilabtanon jud kay kada. Ah, labtanon kita. Pagtarong ba pagtarong ikaw di Aw naon ako na aron labtanon ba na? Ah. Ay ko boss ang hili boss kay igor ko ni agi ra ba boss. Binuang gay. Sulti lang sa tinuod gud nga ikaw tigkuha diri. Wa lagi kay kalibutan boss. Pagtarong ba pag Pasangilan ka ning mayo. Ayaw boss. Ayaw boss. tarong ba? Ayaw lagi boss. Wala dili lagi ako boss. Tarong ha? Lagi dili lagi ako boss. Aw. Ayaw sa panangil boss. Wa man ka magkuha ka. Wala lagi boss. Aw. Wala boss. Ale, ale, kuyog tayo rin, kuyog tayo. Asam ta asam ta boss. Ayaw ayaw kung taom ko na boss. Ako, di na ako kita ni mo, ha? Ayaw boss. Di na ako kita ni mo. Ayaw boss. Layas! Eh, so, kuha diri sa mga akong hiniktan diri. Panangil boss. Ay, napabalik diri, ha? Ah, pa, paano ka di, kuan mo ko dito pa? Tirahan mo ko des kanang dito mo ko nas kambuhawi pa. Ato tuon ba ba? Awa, ako na pa, dai gusto mo pa. Bantay ra ginalagay. Bantay ra ginalagay. Malagi pa. Ang mali ko lagi kuan Wala, kambuhawi pa. Tawag ka lang kuan. Ato to pa na. Ah, kalaban lagi kay gisugo kang kay kanya pagkuan. Nagbuga ko na, ngita ko mo kana wa gyud kang kuan. Nako. Ah, ko kay atong baso nag kuan na. Kita ka nag kuan. Pa, tanan na. Ayo na buga pa. Gisugo kang ka kaniya ko, napagkuan. Ay doon na pa ka. Lakaw ka kuan. Panggulay. Dapat dapat. Ada pa? Ay man. Wa ka sa mustura sa nga kuan. Oh, kuan pinaglawas na nimo gi kuan ay. Ano? Madara na pa ito. Nangawat kay kag balok diri sa kuan ay. Wa ako manguha pa. Kaingin niya. Di ko malabot taon pa eh. Di ba wala pa ko malabot pa. Ay pagsigsuro di kay di man na imong area. Kuan sa nimo. Isuroy na sa ko ato. Maor sa to adlaw nga. Isuroy ko. Nalibang may ko diri ng pada nya. Wa may kuan Kana sa istorya ni may pay. Grahe din to pa. Hay man ay. Eh? Grahe na to. Napa kana pa mo na pa. Kana Boss. higda pa. Hoy, pagtugtog ka na. Kana sila. Ay, sa ilaman niya akong anak ni mga kwan. May nangawat ng manok. Si problema niya, si problema niya. Ay, imo magpasaylo lang ko nimo kuan god. Imuha din ni anak di akong Oh, gisukmag. ako man ni kuan, anak man na. Ganyan nagnaong nanong mo diri sa akong teritoryo ay. Ikaw dahil hindi ka laban-laban, amahan eh ka, amahan Oh, eh ka. anak man ko kuan yari. Ha? Amahan eh ka, amahan ka? Ha? Ha? Amahan ka? Ha? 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 Laban-laban eh ka? Ay, barog, barog. Laban-laban man ka. Anong lebas? Barog, barog. Ikaw ba? Laban-laban ka. Barog, barog. Barog, barog. Barog. Ay mo pakita diri sa akong teritoryo ha. Boss kay Ay mo pakita. ang manok ko kuan. Layas mo, layas. Ah, layas mo, layas. Ano man gyud do imo gawat na galit sa area. Dako kita gawas Ay, pa. ah, gyud ko mo kuan no. Daot ka sa muro tirgid. Awa dog imo man ko gikuan god. Kinsa man sinagdahom nga. Ay, Naa man sa day kay basol ba pagkamaldito sa day. Sige rin nagdahom pa. Ay, nunoy kumatay noon. Ano pa? Kulata ko ng boss ito sa kuan. Ay kay gina gina pa. Bawas sa puhon, bawas sa puhon. Ya, napiaan pa ko, tawan. Balda akong kamot. Ay gilakilak na mapapa. Gago na. Oh. Ikaw ba ko dong? Hilak na pa. Ay nagdahom nung pa. Ngawat ka magbalag to sa kuan. Kalbunan. Kinsa lagi nagdahom do nga? Ay, Musukol sa day kay. mo. Klaro sa nung nga, di ka madakpan ito sa. Na may tugos iro day. Sila ina nagdahom nung pa. Ay, Napay napay na black eye. Nagdahom agad. Oh, niya. Tos. Ako Napay na kuan. Nabalda man akong kuan kamot. Mura na no kay. Ito na, lupitan ni sa kanang kuan. Pa, mura na kag buang pa. Lagi na ba eh. Ah. Puya gini mo.